What's up guys? For today's video, sasali kami sa palaro ng pesta dito sa amin sa Gonzaga. Yan, kasama ko to yung mga counter natin. Yan si Counter Fox guys. Si Victor. Sinamat kama lang ni Ikoy Si dito. Kevin. Si Joey. Si Ano. Ay si Ano. Si Kolo guys. Si Kolo. Tapos yung isang kasama natin si Paul, mga counter. Andun sa ano. Mindo lang. Ito guys yung mga sako. Ayan, kung muna ulit. Dalawang pa lang. Bali isang sak. Di mo kung na tong finish. Talok. Wal basta tayo digita mo maminsan tupay. Number 1 to kawanan. So yun guys, isang tao yung isang sako, tapos ito dalawa, tapos yung tatlo. Bali una yung isa, tapos sunod na yung mga dalawa at tatlo. Lalo. Real ato yung testing ulit. Reload. Nagdalab na. Magaling yung team 3, no? Kaso nagkamalita kami guys. Sino ti representative yun? Representative natin ng Palo Cebu ay si si Victor at saka si Counter Bosin, Joey. Hi daw oh. Hi sa vlog. Yan. Oh, ready. Final daw, final lah. Oh, ya kita kan lugong yo. Yan ikatan. Okay. Basta nagsulti pa. Go na dyan na. 1, 2. Nagalis. Nagalis guys lah. Ulit ko lo, try. Doon ay mantika na nga na ikabil mga counter. Second try. Oh, 5 versus 1 lah. Idurong mo lang tajisakan itungan pa, si Mang Victor. Kaya. Kaya na? Oh, masih pagpag Sinukat kayo. Sinukat kayo.
pamiyas dito ka sangam. La, may salangan nun, Mang Joey. May salangan nun. Last one. Alam mo na nagtahan na ako. Lalagtog eh! One! Baba! Sabag! Yapay, may atan? Okay guys, nakuha na yung isang vlog. Patrick! Ay na yung vlog! Anta di vlogan. Maglagwagi! Nagtumpay lang ba? So guys, larong tagupwa. Ano? Hey guys, welcome to Dagan Saga. Best of 3. Yan, parang mamimila lang ng ano mga counter ng bangka. Ano lang. Ang sakit iba! Tapos, yung mga bus ni Bagatan, escort tumalay. Hello vlog. Bijay talaga? Guys, panalo na sila. Nagpagtutulagan da! Inibatan da? Ibatan na yung mga bata yung muna. Natulid kay Gerard? Oo. Pwede na bigyan na yun. Makaumutas nga ka. Kita ka na na yun. Kita mo yun. Pakinggan mo na yung database. Kita niyo ako. Ibatan pa na siya. Oh, sige, say hi! Hi to Jerome! Charot! Jerome daw, oh. Sorry, Jai. Taken na. Taken na po, sorry. Same lang mo, guys. Pero Loko mo. uy, manang joke lang. Aman, Brian, iraman mo ato. Game na ka, guys. Yes! Sa kanila ulit, guys! Woo! Lagan! Kaya! Sige, baby, go! Oh my God! Oh my God! Bartas, kaya! Hindi ko magaya. Kaya. Yes! Yes! Muntikan na. Muntik na ganggan eh. Dandan eh. Change court. Panalo guys. Oh, muntik na ganggan eh. Isa pa. Anan na, nasugat ka saan? Oh my God, nasugat ka pa. Awa na, sir. Besa puan lang nagsuga eh. Madan ni. Magyati taliyo. Sir, nasugatan. Awa na ni, nagsuga. Dagi madan ni. Oh, discounter. Gago ka kanya niyo. Hala na nasuga. Dagi Oh, ano na? Si kami waiting. Awa na na, ano na. Ayun. Sige guys, wala. Tugaw ka na po.
Wala. Ika mga kamat ni baboy yun boy. Awan ti chansa mo. Ang tiyan sa amo. Nagagala. So dahil last nga kinalaban na? Ay nasuga ka mo? Ito ka side dito eh? Kita man first time mo sa ay uno ay may kat uno na pa lang nasuga kan? Nagawan pa man. Natutlapan guys. Diyos ko. Pagit ka mo pa lang boy. Ala nakarkaro kanya na. Ay jay. Aji ima na natuklapan ni.